A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagtahom nga makalingkawas sa kalisod. Another day, another video na sad. Yo, may buntag. Lami kayong adlaw, mausugdan nato sa gamayng lakaw-lakaw. Mao din nga spot akong gipili kay medyo landong-landong. Dili ra kayo madaot atong Korean glass skin agi sa init. Medyo nahuman nato ang 10k in 30 minutes, no? Not bad. Mao ni hapit na lang po kog lawag aning mga pawikan ug mga tulingan diri sa sapa. Basta makaagi nagali mi og playground, mohapit yun mi diring dapita para manglawg. Nagitsa-itsa na lang po ko kay kanila lagi mamasin ug makasud-an na pod. O di ba, ako masayop mga 5 kilos pod ni. Ako na lang pong ibalik kay wala pa man siya ni-evolve. Bayet kailangan na siya ipa-evolving para masud-an pohon. Kay human na naman tagpasingon, tangandam na lang po dayon ko kay naman tay ka-meet up. Char lang. Char na ako abayet. Ipa-deportations niya ta sa amuan eh. Ipalit ay kuha daw ingredients para sa hamonado daw. Ni-request lagi ning amo na ko, nagadahan daw si Baby mukhaon og hamonado. Si Baby, ra ba dayon pasanginlan? Gadali-dali lang po dayon ko uli kay daghan pa tagbuhaton nun bayet. Nilabong naman sa ni atong tangkong, mo ako na lang pong gi-harvest. Murag bag-o ra man ta nag-harvest ani. Manghatag lang po ko sa kauban sa atong amo ani. Sharing is caring good. Mora gid na kanindo sa tangkong. Oy, paspas kay motubo, masustansya pag yun. Go grow glow. Sige tagkaw nugutan, go ra gid ta taman ani. Wala gid ta ni grow og glow. Sugdan na lang po dayon ako ning hamonado. Happy ta kalimot og paniud to bayet. Aksyon na tagkalipong. Daman dayon pinaka the best nga itlog ug noodles. Panabangi rapi tolpo, wala na ko sweldo diri napita. Char lang. Kinalata naman sprinkle with sugar dayon sabay oven. Mga idol, ganyan lang pala magtaod ng filter. O di ba? O ganyan lang pala kadali. Tuara, paksit yun yung bilbil ani ron. Kisi-kisir sang bahaw sa Jollibee. Pagka perfect na lang yun. Ug mukaon biya maging anino, ayaw biya ninyo permanentiya ha. Kanang panalagsa ra gud kanang pawala ra sa laway ba. Sud kayo atong mga blood pressurations nato dira dapat i-monitor. Nag-practice na lang po dayon mi ani akong bagtos kay mag-game lagi daw mi. Dayon i-upload lagi daw. Ila ra po ni suggestion nakita nila sa TikTok. Unya nabantayan ako ang kuko sa akong bagtos. Bayot mura na pag-umangko ni Maria Labos kataas sa kuko. Ug makambrasan ka ni laksi gyud epidermis nimo bayet. Pag human isbog sa tas assignment para nag-graduate sa grade 1 cum laude ba. The fish shop. Chaz got one fish. Chaz said the fish is thick. Chaz said the fish is lami sug baon. Nangandam day kog fruits para sa atong amo kay mang movie and chill lagi daw. Pwede ra gyud na idamok tanan sa isa ka plato. Unya kay action naman tag-artista mo nang gipina-aesthetic ra pud na. Andaman dayon og mamam para lami i-diskarte unya. Dayon burakay para sa atong amo. Char lang dili na burakay guys ha, choco milk na. Na ako i-recommend nga movie, title kay From. Akatong nay manuktok, hi, I'm grandma, dayon kaunon ka pinakalit. Season 3 ra taman, hapit na may mahuman. Tanawan ninyo guys, kung gusto mong panugkan o hubag-hubag. So maura to, tapos ng maliligayang sandali. Out!